Maghuhukom 16. Unya, miadto si Samson sa Gaza, ug didto nakailan niya ang usa ka daotang babaye, ug nakighilawas siya sa maong babaye. Nahibaluan sa mga taga-Gaza nga didto si Samson, busa gilibutan nila ang dapit ug giatangan nila siya sa ganghaan sa syudad sa tibok gabii. Naghilom sila sa tibok gabii ug nag-ing nanay. Maghulat kita hangtod sa pagkabuntag, unya patyo nato siya. Apan si Samson natulog hangtod sa tungang gabii. Unya mibangon siya ug gialsa niya ang ganghaan sa syudad, lakip ang mga sira, mga haligi, mga trangka ug uban pa. Gipas-an niya kini o gidalangad to sa tumoy sa bungtod nga nagdungaw sa Hebron. Humani ini, si Samson nahigugma sa usa ka babaye nga gipanganlag Dalila nga napuyo sa patag sa Sorek. Unya, ang mga pangulong Filistihanon miadto kang Dalila og miingon, lansisi si Samson og susiha nganong kusgan man siya kaayo ug kun unsaon namo siya pagbuntog ug paggapos aron wala na siya ay mahimo. Ang matag usa kanamo mohatag kanimo 1,100 ka salapi. Busa giingnan ni Dalila si Samson, sutihi ako nganong kusgan ka kaayo. Unsaon ka man pagapos aron wala kanay mahimo. Si Samson mitubag, kun gapuson nila ako 7 ka bag-ong higot sa pana nga wala pa mauga, maluya ako sama kang bisan kinsa. Busa gidad-an sa mga pangulong Filistihanon si Dalila og 7 ka bag-ong higot sa pana nga dili pa uga o pinaagi niini, gigapos niya si Samson. May pipila ka tawo nga gipatago ni Dalila sa laing lawak ug unya misinggit siya. Samson, ania ang mga Filistihanon. Apan gibugto ni Samson ang mga pisi sama sa hilo nga mabugto kun mudapat sa kalayo. Busa wala gihapon nila hibalui ang sikreto sa iyang kusog. Si Dalila miingon kang Samson, gibinuangan lang ako nimo o gibakakan. Sutihi ako kun unsaon ka pagapos. Giingnan ni Samson si Dalila, kun gapuson nila ako bag-ong pisi nga wala pa gayud magamit, maluya ako sama kang bisan kinsa. Busa nagkuha si Dalila og bag-ong pisi ug gigapos niya si Samson ini. Unya misinggit siya, Samson, ania ang mga Filistihanon. Ang mga tao naghulat didto sa laing lawak, apan gibugto niya ang mga pisi sama sa hilo. Si Dalila miingon kang Samson, gibinuangan mo lang gihapon ako o gibakakan. Sutihi ako sa tinuod kung unsaon kapagapos. Giingnan ni Samson si Dalila, kung lubiron mo ang 7 kasalapid sa akong buhok ug hugton mo kini pinagi sa kimpit, maluya ako sama kang bisan kinsa. Unya, gipakatulog ni Dalila si Samson o gilobid niya ang 7 kasalapid sa buhok ni Samson. Gihugtan niya kini pinaagi sa kumpit ug unya misinggit siya. Samson, ania ang mga Filistihanon. Apan mibangon siya ug gibunlot niya ang iyang buhok gikan sa hablanan. Busa si Dalila miingon kaniya, nganong maingon ka man nga gigugma mo ako apan wala di ay? Makatulo mo na ako binuangi ug wala ka gihapon mutugan ka nako nganong kusgan ka kayo.
Kada adlaw gipangutana niya si Samson busa. Si Samson gikapuyan nagpamati kaniya. Sa katapusan gitug-anan na lamang niya si Dalila sa tinuod. Wala gayud kaputli ang akong buhok, matod niya. Kay hinalad man ako ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo. Bisan didto pa ako sa taguangkan sa akong inahan, kung tupihan ang akong buhok, muwad-an ako kusog ug maluya ako, sama kang bisan kinsa. Sa nasiguro na ni Dalila nga mitug-an na si Samson sa tinuod, gipadad-an niya mensahe ang mga pangulong Filistihanon. Balik kamo, kay mitug-an na gayud siya sa tinuod. Unya namalik sila ug nagdalag kwarta. Gipakatulog ni Dalila si Samson diha sa iyang paa ug mitawag siya usa ka tawo nga may mitupi sa 7 ka salapid sa buhok ni Samson. Unya gipasakitan niya si Samson apan wala na'y kusog si Samson. Unya misinggit siya. Samson, ania ang mga Filistihanon. May mata si Samson og nagdahong gihapon nga makabuhi siya og makalingkawas. Wala na siya masayod nga gibiyaan na diay siya sa Ginoo. Gidakop siya sa mga Filistihanon ug gilugit ang iyang mga mata. Gidala nila siya sa Gaza ug gigapos pinagi sa bronse nga kadena. Gihimo siyang tiggaling didto sa prisuhan, apan ang buhok niya nag-anam pagtubo. Unya, nagtigom ang mga pangulong Filistihanon aron pagsaulog o paghimog dakong halad ngadto sa ilang Diyos nga si Dagon. Nag-awit sila. Ang atong Diyos naghatag kanatog kadaugan batok sa atong kaaway nga si Samson. O sa pagkakita sa katawhan kaniya, nag-awit sila pagdayeg sa ilang Diyos. Ang atong Diyos naghatag kanatog kadaugan batok sa atong kaaway, nga naghimog kadaot sa atong nasud og nakapatayg daghan sa atong katawhan. Naglipay sila og miingon, "Paaria si Samson aron atong himuong katawanan." Gipakuha nila si Samson gikan sa prisuhan o gihimong katawanan o gipabarog sa taliwala sa duha ka dagkong haligi. Si Samson miingon sa bata nga lalaki nga mao'y naggiya kaniya, "Pakupta ako sa haligi sa balay, kay gusto akong musandig niini." Naghuot sa mga lalaki o babae ang balay. Didto usab ang mga pangulong Filistihanon o mga 3,000 kalalaki o babae didto sa atok nga nagtan-aw og nagbugal-bugal kang Samson. Unya nagampo si Samson. "O Ginoong Dios, hinumdumi intan ako. Hatagi intan ako pusog, bisan karon na lang aron makabalos ako sa mga Filistihanon nga milugit sa akong duha ka mata." Unya, migunit si Samson sa duha ka haligi sa balay nga ilang gitiguman, misandig niini. Og misinggit, "Tuguti akong mamatay uban sa mga Filistihanon." Gitulod niya kini uban sa tibuok niyang kusog ug ang balay na hugno ngadto sa mga pangulo o sa tanang tawo. Daghan pa siyag napatay nga mga tawo sa pagkamatay niya kaysa buhi pa siya. Unya, ang iyang mga isong lalaki ug ang tibok niyang banay nangadto aron pagkuha sa iyang patayng lawas. Gilubong nila siya sa lubnganan sa iyang amahan nga si Manoah, tunga-tunga sa Zorah o Estaol. Maghuhukom si Samson sa Israel, sulod
sa 20 ka tuig.